You cannot experience love without getting hurt. Maayong adlaw mga igsuon, kini si Reverendo Ryan nga nagdapit kaninyo sa pag-uban kanako niining palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon gikutlo sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 38 ngadto sa 42. Unsa ang atong buhaton nga mahisama kita kang Kristo? Ang atong ebanghelyo karon nag-ingon nga kung naay musagpa kanimo sa imong wala nga aping, iapil ug pasagpa ang imong tuo nga aping. Makahimo ba kaha kita niini mga igsuon? Di ba kita makaingon nga sulay ug sagpa kay di lang sagpa akong ibalos nimo. Ang kalibutan karon mga igsuon usa ka lumba, usa ka kompetensya diin kun maulahi ka, luoy ka. Ang kalibutan karon nagtudlo kanato to be on the top aron dili gayon kita masayon-sayon sa atong isig katawo. The more we acquire everything we want, the more we can manipulate others. Dili ka na mo gisugo sa atong ebanghelyo karon mga igsuon. Bisan pa man sa mga pagtamay nga atong nasinati sa atong isig katawo, dili unta kita mobalos sama sa ilang paggibuhat kanato. Kita giauhag sa paghigugma kanila bisan pa man sa tanan nilang nabuhat nga bati diri kanato. Lisod gayud kini mga igsuon, kay kini sakit man sa atong bahin. Pero atong hinumduman kanunay mga igsuon nga diha sa atong paghigugma nag-uban usab niini ang tanang kasakitan. You cannot experience love without getting hurt. Gani si Jesus bisan pa man sa iyang dakong gugma kanato, nakasinati man usab og kasakit ug pagpasakit diha kanato nga iyang gihigugma. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo nag-awhag kanato nga imbis mo balos kita sa mga nagpasakit kanato, ato unta kining balusan og gugma. Gugma diha sa atong pagpaubos sa atong kaugalingon, pagpasaylo ug pagkamanggihatagon sa uban. Kay ang Dios magabalos sa unya kanato sa panahon nga kita mahiuban na niya didto sa lawak nga iyang gitagana kanato didto sa langit.